Luyo sa kalisod tungod sa mga katalagman, dunay mga individual nga bisan sila sab apektado, manghatag gihapon sa uban. Sama sa usa ka water refilling station sa Manay, Davao Oriental nga nanghatag og libreng tubig sa kapwa nalinugan. Ani report ni John D. Esteban. Usa ka batakang panginahanglan sa tawo aron mabuhi. Sa Manay, Davao Oriental, abunda sa tinubdan. Apan limitado ang mainom. Ang mga residente nagapalit sa mga refilling station. Apan mas milisod ang kakuhaan sa mainom nga tubig dihang mitayog ang kusog nga linog niadtong October 10. Giguba ni ini ang mga water distribution lines. Hinuon sa karon gipaspasan ang pag-ayos sa mga gubang tubo. Usa sa mga mihanyag ug tabang bisan apektado sab kining refilling station sa Barangay San Ignacio. Gilibre na niini ang mainom nga tubig alang sa mga apektado sa barangay. Kaya ang kadaghanan, way ikapalit kay naapektuhan ang panginabuhian tungod sa katalagman. Karon kay gitagaan mi nagpasalamat mi sa ila. Hangtod karon nagsigi pa kini og gapud-apud og libreng tubig. Sama tug malugit ta, di ta katabang sa ubang tao. Manisnindot na lang na makatabang ta. Ug tabang mapapunta sa labang kagahon. So dubli pa ang ibawi sa imuha. Tuod man, bisan pa man anaa sa tunga-tunga sa kahadlok ug kakuyaw, ang gugma sa kaigsuonan ang mipatigbabaw. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.